Maayong buntag Mindanao, maayong buntag Pilipinas, maayong buntag Davao Oriental. Ibalik na sa ating ubos nga alagad. Boss Pare TV, ang inyong Bisdak Boy, ang Bisayang Vlogger ng Davao Oriental. Nakatakaroon diri sa lungsod sa Balay-Balay. Street food vendors, Balay-Balay, Davao Oriental. Mangaon na inyong ubos nga alagad. Boss Pare TV. Tara, kaunta! Ayong buntag di ay sa atong halangdon nga mayor diri sa lungsod sa Balay-Balay, kang Honorable Mayor Ayan Meos Larsia. Kauban sa iyang Vice Mayor kang Honorable Vice Mayor Rizal Tibis o sa kanang konsehalis dinhi sa lungsod sa Balay-Balay, labi na kagawad Tulson, kagawad Tagaro, kagawad bro. Sa tanan nga mga konsehalis o sa tanan nga funcionaris.